Obdias Kapitulo 1. Mao kini ang panagna ni Obdias ang giingon sa Ginoong Diyos mahitungod sa nasod sa Edomia. Gipadala sa Ginoo ang iyang sinugo ngadto sa kanasuran ug nadungog namo ang iyang gisulti nga nag-ingon, "Ngari ka mo, makigubat kita sa Edomia." Giingnan sa Ginoo ang nasod sa Edomia, "Ipaubos ko ikaw ug tamayon ka pag-ayo sa tanang kanasuran. Gilimbungan ka sa imong garbo, nagpuyo ka sa usa ka kuta nga bato. Anaa sa ibabaw sa bukid ang imong puloy-anan, ug busa miingon ka sa imong kaugalingon, kinsabay makapukan kanako." Busa, bisan ang paglupad, bisan pagmulupad ka sa mga nawkanaw sama sa agila o magsalag dito sa kabituunan, pukanon kugihapon ikaw, nag-ingon ang Ginoo. Inigpangawat sa mga kawatan panahon sa kagabhion, kuhaon lamang nila ang ilang nagustuhan, ug kun ang tao mamupo sa mga ubas, binlan gayod nilag giyotay. Apan ikaw gilaglag gayod sa hingpit sa imong mga kaaway o mga kaliwat ni Esau, nakaplagan nila ang inyong bahandi o gihurot nila kinigdala. Gibudhian kamo sa inyong mga kaabin o gihinginlan kamo gikan sa inyong nasod. Ang mga kaabin ninyo ni adto maunay mipuntog kaninyo, ang mga higala nga makigsalo kaninyo militag kaninyo ug miingon, "Hain na ba ang ilang kanhing kaigmat?" Ang Ginoo miingon, "Inigsilot ko sa Edomia, laglagon ko ang ilang mga maalamon ug wagtangon ko ang tanan nilang kaalam. Mga lisang ang mga manggugubat sa timan o pamatyon ang tanang sundalo dito sa bukid ni Esau. Tungod sa imong pagtulis sa imong mga kadugo nga kaliwat ni Jacob, laglagon o pakaulawan kahangtod sa kahangturan. Wala ka lamang magtagad sa dihang gilumpag sa ilang mga kaawayng langyaw ang ilang mga ganghaan. Sama ra ka kadaotan ni adtong dumudoong nga mitulis sa bahandi sa Jerusalem og mibahin-bahin niini. Dili mo unta angayng ikalipay ang kadaot nga maaguman sa imong kaigsuunan dito sa Huda. Dili ka unta angay magmaya sa adlaw sa ilang pagkalaglag. Dili ka unya angay mo katawa kanila sa panahon sa ilang kalisdanan. Dili ka unya angay musulod sa syudad sa akong katawhan aron magmaya sa katalagman nga ilang nahiaguman. Dili ka unta angay mangawat sa ilang bahandi sa adlaw sa ilang katalagman. Dili ka unta angay magbarog sa kinasang-an sa dalan aron pagsanta ni atong buot mo ikyas. Wala mo unta sila itugyan ngadto sa kaaway sa adlaw nga ilang kagulanan. Duol na ang adlaw nga ako ang Ginoo mo silot sa tanang kanasuran. Ang gibuhat mo Edomia, buhaton usab kanimo. Ang imong gihatag mausab ang imong madawat. Miinom ang akong katawhan ug usa ka tasa sa mapait nga silot dito sa balaan kong bungtod. Apan labaw sa kangilngig ang silot nga imnon sa tanang kasikbit nga kanasuran. Patuyang silang inom ug unya mga hanaw sila. Apan may makaikyas dito sa bukid sa Sion, ug mahimo kining dapit nga balaan. Mapanag-iya sa katawhan ni Jacob ang yuta nga ilaha gayud
samak sa kalayo ang katawhan ni Jacob ug ni Jose. Laglago nila ang katawhan ni Esau, sama nga ang dagami ug wadon sa kalayo. Walay makaikyas sa kaliwat ni Esau. Ako ang Ginoo, maoy magsulti niini. Panag-iyahon ang bukid ni Esau sa mga Israel sa Israelita sa Negev. Kadtong atua sa kabungturan sa Hudiya, managiya sa yuta sa mga Pilistihanon. Ang kayutaan ni Ephraim ug Samaria panag-iyahon usab sa mga Israel. Og ang kaliwat ni Benjamin managiya sa Gilead. Ang mga kinahiningin lang kasundaluhan gikan sa amihang gingharian sa Israel mubuntog sa yuta sa mga Pinesyahanon hangtod sa Sarefat. Ilugon usab ang kalungsuran sa Negev sa mga hiningin lang lumulupyo sa Jerusalem nga atoa na magpuyo sa Sardis. Mutunga sa bukid sa Sion ang mga madaugong Israel aron magmando niini. Magmando sila sa bukid ni Esau ug ang Ginoo maoy ilang hari.